Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Humhum ni Marua. Kinahanglang matuog ko. Dili ko mamati nimo. Ihatag na ko ang imong kasing-kasing. Oh, dili. Dili na ko nihatag nimo. Dili. Dili mo na mapugwa ng mga pangitabo. Naisulat na nga ako mao ikaw. Ug ikaw mao ako. Dili. Dili ko musugot. Palayo. Ako ang akong kasing-kasing. Dili ko nimo mahimong palibaran. Dili. Mahimon ako. Buhi ko. Samtang ikaw patay na. Ang imong kasing-kasing lang ang akong gikinahanglan. Bahawa! Bahawa! Ah! Marla! Marla! Saan ito ba? Ganong singgit ka? Kuha ko Mala? na akong kasing-kasing, Gabriel. Ha? Kinsa? Kinsa ang gusto mo kuhain eh? Si Marua. Usa. Marla, ay katlok. Di siya makadaog ni mo. Di, Marla. Ug di ta mo sugot nga mabuhi si Marua pinaagi ni mo. Nga nang makasod, malagi siya usahay sa kong lawas. Pero di siya makadugay sa pagpundo sa imong lawas, Marla. Dunay naani mo nga di niya mahimong maangkon. Mao ka na. Lahi ka ni Padre Tomas. Lahi ka ni Tony. Mao nga di makapatay sa imong lawas si Marua. Gabriel, unsa ko naging panalti mo? Di ka mahimong ulipo ni Marua. Tungod kay... Kay unsa? Sama ka niya, Mar. May dugo sa barangan nga naa sa imong dugo, di ba? Ug mao na ang nanalipod nimo batok sa pag-ulipo ni Marua sa hingpit. Marla, may kinabata ka na. Seljin, kinalampaniyon mo, Seljin. Unsa? Nga naman pa? Basta, May kahibalo siya bahin sa mga espiritu, oo. sa mga posisyon. Busa, makatabang siya sa pagsudbad ng nahitabo kanimo. Ug makatubag siya kung nganong dili makapundog-dugay si mong lawas si Marua. Ug kana ang kinahanglang mahibawat kung unsay na nimo nga nagustuhan ni Marua nga naglisod siya sa pagkuha. Unsa? Busa, Marla, tawagan ta, Seljin. Kinala magkabalik siya din sa bilya. Tabangan ta niya hubad din yung mga nahitabo ni mo. Mahimong ako na lang mo kuha niya sa ila. Nakatultol ko sa ilang dapit. Sigurado mo nga ganahan mo nga niya si Elchin? Nga naman din, Marla. Dili maayo nga ni Seljin din eh. Nabalaka ko sa mahimong mahitabo niya. Unsa? Ug nahadlo ko nga dili na nako kapugngan sa di madugay. Ang hunghong. Mapugan mo siya. Nga kay panagangawa ta may pao kung unsa, Maria. Oh, dili ka tungod kay managsama ang dugo kung naglatay sa mong kaugatan. Usap-usap ka na. Pero magkapahibuong kayo nga ang imong kasing-kasing na usap karon ang gipangayo niya ng Marua. Gabriel, sige na. Kuha na, Seljin. Aron matubag na ito mga pangutana. Naunsam sa Ginoo ni siya Lourdes, oy. Wa man tingali ni sa bahay nila. Wa may motubag sa telepono. Mag-research ko. Kinahanglan mahibaw ko kung unsa ang tinuod nga nahitabo ni Marla. Dili ni ordinaryong posisyon. Lahi gyud ang nahitabo ni Marla. Dili ordinaryong espiritu ang gusto mo sud niya.
barangan kini sa unang panahon o gamhanan kini. Pero nganong di man ni makadugay sa lawas ni Marla? O nganong si Marla man iyang gustong sudlan nga iya man kadugo? Makapalibog. Nanasab ang telepono. May bagting nasab. Si Sir na masaga ni. Ako lang tubagon. Basig si Tiya na ni. Wala ba mo tubag si Tiya sa diyang ako ni kitawgan? Hello? Elgin, tabangi ko. Marla? Ikaw ni? Oo, ako ni. Padung na diya sa inyo si Gabriel. Kuhaon ka niya. Ayaw intawon pagbalibad. Kinahanglang tabangan ko ni mo sa kong kahimtang karon. Naunsam sa day ka. Dali na lang sa Villa. Maluoy ka. Sige. Muanha ko. Magpaabot ko ni mo. Bye. Bye. Unsa naman sa kinahitabo ni Marla sa Villa? Kinahanglan ako ning pangandaman. Pero kinahanglan akong masulti una ni Tia Lourdes ang tanang ginitabo ni Marla. Mangutan ako kung unsay iyang opinion ini. Paaboton ko na lang si Gabriel nga magkuha nako. Muani na si Elgin. Mayroon. Aron, may makatabang na ito ni nahitabo ni mo. Uy, pastilan! Santissima! Dihaon na ka mo. Oo, Kaya ko na kuhaon ko na ang diary nga akong gisugo kang Gabriel. Sige, Lo. Og salamat. Wapat na man sa pagsugbat na ng problema ni mo, Marla. Busa ayaw na pasalamat. Baging. Oh, sige, palayo! Anak, huwag ka ba maiging? Sabtalang tiguang, ha? Sabtalang. Iyan ang estilo. Kumusta ang pamati mo? Dili na kayo, Loya pa. Marla, isaan ako, ha? Nga bisag usay may tabo. Dili ka gid mo surrender. Kinahanglan maning kamot kang kapanilit na may imulawas batok ka na maruwa. Dili ka maayo nga. Dawaton ko na lang siya. Usa? Ayaw ka na buhata. Ayaw yun. Huwag siya katungkol nga mo angkon anang imulawas. Pero, basin ko, gipakatawag ko ining kalibutan na tungod anang maong purpose pa. Dili ko butuo na. Dili ko butuo. Ayaw pagunawan na ng mga butanga. Pero siya ang atong katiguangan. Siya ang gigikanan sa atong mga kaliwatan. Siya ang atong sinugdanan. Marla! Marla, dili. Dili siya ang atong sinugdanan. Busa, ayaw pagunawan na ang musulindir ka ni Maruwa. Doon na sulbahin ka naman problema. O, mito ako sige sulti ni Lolo Paulo. Naaran mong kasulbaran sa paghitabo ka nun sa itong kinabuhi. Naaka ni mo, anak. Sige na, pahuway na. Pahimos na higayon nga, wa pa maghasol ka ni mo ka ng Maruha. Sige na. Opa. Diligin makontak siya, Lourdes. Huwag matubag siyang cellphone. Ingon man siyang landline. Nga naman ka ni? May dautan kang naitabo kang Tia Lourdes. Kinsam ka ning miabot. Elgin! Ayo! Elgin, ako ni si Gabriel! Oo, Nana Gabriel. Salamat kaniya ka na. Dali na, di na ta magdugay. Kinahanglan makabalik na ta sa Villa Alpamero sa di pa mungit-ngit. Gabriel, Oh, dili pa tamay mong maadto karon sa Villa. usa? Nga naman? Dili na ko makaya nga ako ra ang mosulbas problema ni Marla. Ha? Nagkinahanglan ako kaabag. Usa? Pero Elgin, di mahimo nga magdugay ta din eh. Di na maayong ibiyahe kung gabi pa doon sa Villa. Kaya daganan na hitabo ni mo nga, di maayo, di ba? Unsa man ang mga hitabo May ba sasakyanan lang ta magsulti? Okay? Sorry, Gabriel. Pero mauban lang ko nimo kung ikasulti ko ng akong iyan. Nga maoy gyud espiritista nga eksperyensyado. Unsa? Oo, sige.
Hain mo na siya magpuyo. Niya ang drawing sa hunting. Bisan sa nagutanaw, dili yun mahitabong masayop ko. Nakakita na yun ko ni maong hunting. Mauki ni ang hunting ang gamiton sa pagdunggab sa kasing-kasing di Maruwa kung mabuhi man siya pagpalit. Unsa ba ka nang kita na mo? Ha, Lolo Paulo? Padoy. Tanawa! Ginoo Tanawa ko. maning. Tanawa. Ginoo ko ni mo, Lolo. Maulang kini ang makapatray kang Maruwa. Kining hunting nga niya sa drawing. Ha? Usaon niyo paggamit na doing naman na? Kinahanglan makita na to kining maong hunting. Unsa? Pero asa man? Mao ka na ang akong giunaw-unaw maayo. Kung diin bagid na ako makiti sa unang panahon. Unsa? Duha nga matay karong adlaw sa ilang dapit ni Marla. Oh, si Padre Tomas, ug si Tony. Ug managsama ang ilang itsura nga namatay. Buti pa sabot, nga parehas ang klase sa ilang namatyan. Unsa man? Nagsiga ang ilang mga mata. Nagnganga ang ilang baba. Ug may mga nanggawas nga mga mananap. Unsa man na pa? Ug uban pa. Unsa ka ni sa imong una-una, Elgin? Gabriel, si Tia Lourdes lang magkatubag ang tanan. Niya nata doon sa ila. Uy, nabungtod man sa diyan ng ilang bahay. Ug way silingan. May kinahang magkigsilingan kay Tia Lourdes, Gabriel. Kiragtuo sila, nga buang na ni. Ha? Pero disenting akong iyaan. Edukada. Lahi lang yun siya kung manulti. Tungkol kay nagtuon siya sa tanang klase sa black magic. Ug sa mga kulto. Ug sa mga daotang espiritu. Mao ba? Labaw sa tanan. Tambalan siya. Mao na, ang uban, ganahan niya. Ang uban sa mahadlok. Gabriel, lugalan diya sa kilis karsada. Kay maglakaw lang tapaingon sa babaw. Kinala masusi na ako. Kung nga nung WhatsApp siya matubag sa akong mga tawag. Unsa na? Bisan sa napututo ka ng drawing nga hunting, familiar gid nako. Ang puan nga gituyo pagpahimo ug may gipangkulit nga litra. Hinumdumi. Hinumdumi lag maayo. Kanina na kong nagunaw na. Pero ang matsud siya kong utok, dili gid ako makahinumdum. Lolo Paulo, ayaw biya pagsurrender sa pagtabang ni Matla, ha? Ayaw pagsurrender. Imposible ka nang may tabo maning. Kay mao ka na nga kung purpose ni ning kinabuhi. Ang pagsumpo sa pagkatao, pagpalit ni Maruwa. Unsa ba gid may tabo kung mataw pagbalik si Maruha? Ha? Lolo Paulo? Mungit-ngit ang kaliputan maning. Mukuyanap ang kadautan. Mahanaw ang katarong sa mga tao. Mao ka ng panag na nga kinala mapugngan lang kung dili matao si Maruwa. Ingon siya na kagamanan? Ang kahum sa kangit-ngit, ang black magic, dili ni mo mabaliwa kung mao ka na mo lipon sa kalibutan mading. Magsugod kini sa gamay hangtod nga mudako. Magikan ka na maong katalagman sa akong kaliwatan. Oo maning, sa imong kaliwatan. Nganong man ko anang maong gahom, Lolo Paulo? Nganong ordinaryo naman kong amahan? Nganong di man ako ang gihamog tinang hunghung ni Maruha? Tungod kay si Marla ang gipili. O tungod kay babae, usa ka lang ka-guardian maning. Mao ka ng imong papel karon. Guardian ni Marla. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.